maimbuntag kanatong tanan. Kung atong hinumduman diha sa atong unang pagbasa ang istorya mahitungod kang propeta Jonas, Jonas. Dili unta siya buot nga muadto sa Ninibe, dang gisugo siya sa Ginoo aron sultihan ang mga taga Ninibe nga maghinulsol ug mobalik sa Dios. Apan diya sa wala siya musugot, nangitag pamaagi ang Ginoo nga dad-on gayud siya didto sa mga taga Ninibe. Gipakaon siya sa palamoy siya sa isda niya, giluwa dito sa baybayon, gidala siya sa isda. Unsay buot pasabot sa atong unang pagbasa? Ang Ginoo kanunay nangita og pamaagi nga ang tao kabigon pabalik ngadto kaniya. Usahay nay mga tao gani nga iyang sultihan nga mahimong propeta alang sa katilingban, bisan tuod dili sila angayan o bisan tuod dili sila gusto, kay lisod baya ang mahimong propeta sa katilingban ilabi na karon? Musulti ganita sa mga maayong butang kung ang katilingban karon naanad na nga magpuyo sa dili maayong mga butang, dili maayong mga taras, kung nagpuyo sa corruption, nagpuyo sa dili mga tinuod ng mga balita, kanong naandad na sa fake news, unya nagpuyo na sa pagkagarbuso, nagpuyo na sa pagka kining gitawag na to konsumirante, na kuana sige nag naandad na magsigig pamalit bisag makadaot na sa katilingban kana mamalit og mga plastic, mahimo nang mga damak ang mga tao karon. Di baya lalim mahimong propeta? Dili ang mga tao nga konsensyahon sa Ginoo, usahay mo balibad. Apan ang Ginoo kanunay mangita og pamaagi. Kung dunay mga tao mo balibad, mangita siyag panghitabo. O mangita siyag bisan mang gagmayng butang sa atong palibot, aron lang ang tao makabig ang katilingban, mubalik kaniya og mahinumdom nga ana ay Dios nga kinahanglan sang piton, kinahanglan tumanon ug kinahanglan daigon. Sa atong ebanghelyo miingon si Jesus nga pagkalaot niining katawhan o katilingban o kaliwatan niining panahuna, kay sigig pangita og milagro, sigig pangita og sign, kining milagro sign, sigig pangita og mga timaan nga ani-ana ang Dios. Apan di makabatyag, wa kabantay, wa kamatgon na ang Dios ana-ana sa palibot, ana-ana gigatubang kanila nga usahay ingon ana ta ng mga tao. Sigitag pangita, asa ang Ginoo magsigitag pangita og milagro, magsigitag pangita og timaan sa presensya sa Ginoo atong hinumduman nga adunay panultihon nga nagingon, God speaks to us through the events of time. Ang Ginoo nakighinabi nato o nakigsulti ka nato pinaagi sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, pinaagi sa mga kasinatian. Daghan na baya ang nahitabo sa atong katilingban? Daghan na ang mga kasinatian sa atong kinabuhi nga mahimo untang dalan sa pagbalik sa Ginoo apan usahay gahi ning taong sa unsang paagi nga usahay di takabantay kamatikod nga ang Ginoo nakigsulti ka nato pinaagi sa mga kasinatian, pinaagi sa mga panghitabo, kinibitong muhari ang garbo sa atong kasing-kasing o kinibitong muhari ang atong expectation
og bias. Kung naitaw mo sulti na to, maingon, maingon man dahil itong labi nag nakailata, kinsa man ka. Mas maayo pa man kunin mo. Pasayag na yung mga panghitabo, ah, normal raman na. Dito-bito sa isla, naingon ang mga tao. Sa una, makamatngon o makabantay sila kining gitawag nga natural nga pagkalendaryo nga sa kininga bulan mao iting tanom, kininga bulan tingulan, kininga bulan mao iting init. Unya karon di naman sila ka bantay kininga bulan mao iting balod, kininga bulan way balod, di na sila ka bantay kay usay ma surprise sa sila nga wa na mauntay ulan rong bulana ngano mo ula, sige magulan gyapon. Di naman tating bawod ron. Nung daghan may na-stranded, di naman makalabang. Nung dagko man ang bawod nga, wa naman tayo bawod ron. Di nakabantay. Unsay, buot pasabot, kinibang minsahe. Nahimo nang tinuod nga kasinatian ang gitawag nga climate change. Unya, di pa man mo to o gihapon ang uban. Kahit gihapog ulo, unsa may hagit pagbalik sa Dios pinaagi sa pagatiman o pagamuma sa kinaiyahan ni ang uban bagay-gahi gihapon asila raman apektuhan dili ako dili kami mga igsuon usahay ang atong palibot makigsulti ka na to ug mulabay ta o mugawas ta maglakaw-lakaw tas dalan makakita tag mga sitwasyon. Kini silang tanan mga pamaagi sa Ginoo sa paggabig ug pagbag-o sa atong kasing-kasing kay atong hinumduman ang tinuod nga milagro nga atong gipangita ning kalibutana. Ang tinuod nga timaan sa presensya sa Ginoo mao ang pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Wala gani mabag-o ang kasing-kasing sa tao pinagi sa mga panghitabo bisan pagkapilad og gidukdok sa Ginoo ang pultahan sa kasing-kasing walay milagro ug walay timaan nga atong makita kay ang makakita sa timaan sa presensya sa Ginoo mao lamang ang mga kasing-kasing nga abli kasing-kasing nga mapaubsanon andam sa pag-abot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi sa nagkalain-laing paagi. Mao nang niya ning Kwaresma dindot nga pamalandungan nato. Sa unsa man nga paagi nga nahimong layo ang presensya sa Ginoo o kung nakita ba nato ang timaan sa paguban sa Ginoo sa atong kinabuhi? Unsa may nakapahimong babag nga di kita makakita? O di nato masinati ang pakigistorya sa Ginoo, ang tawag sa Ginoo sa pagbalik kaniya. O base kung nitubo ng atong garbo nga mo'y nakapaggahi, kapatig-an nato nga dili kabawang mubati sa mga panginahanglan sa katilingban, dili kamaong mubati sa mga panghitabo, o dili kamaong muhuna-huna ug mamalandong. Ang simbahan, klaro kayo, diritso kayo ang pag-istorya. Unsay nakapahimong babag, mao kining sala sa tao. Kaysa panahon nga kita nakasala, nagbutang kita pader, tali ka nato og sa Dios. Mao bitaw sa kumpisal, maingon kita. Pasaylo ako Ginoo, o padre, kay nahimulag ako sa gugma sa Dios tungod sa akong pagpakasala. Mao ni usahay nga di ta makadungog o di ta makakita sa Ginoo. Atong pangayoon ang grasya sa Ginoo ni atong pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Daunta kining iyang pakiguban kanato sa tanang pamaagi nga iyang gibuhat. Ato unta kining madungog. Ato unta kining mapaminaw sa atong kasing-kasing. Ug nga atong kasing-kasing mahumok unta
pinaagi sa mga kasinatian, matudluan unta kita sa pagbalik sa Ginoo. Dili na kita magpaabot nga sudya nato ang mga tao nga atoa na sa langit. Ingon ni Jesus, di na magpaabot nga musudya pa katong mga tao sama sa rayna nga layo pa ganing gibaktas aron lang maminaw kang Solomon, o katong mga tao nga naghinulsol na nga dibalik sa Ginoo. Di na kita magpaabot ni anang panahon na kay matag adlaw, matag takna sa atong kinabuhi. Sayod kita ang Ginoo, wala mohunong. Amen. Balihog tindog.